Perting dipaya sa mga bata nga nakadawat og sayong pinaskuhan gikan sa mga pulis sa Davao City. Atol sa pamaskong handog 2023 alay sa kabataan Year 7 kaganyang buntag Disyembre 6 nga gihimo sa DCPO Parade Ground, Camp Captain Domingo Eleanor sa San Pedro Street. Nahimo ng tradisyon sa mga pulis sa Davao ang pagpanghatag og sayong pinaskuhan sa mga bata, school supplies, mga dulaan ug pagkaon ang ilang nadawat. Usa ka gatos ka mga bata gikan sa nagkadayang police station sa syudad ang benepisyaryo sa pahalipay sa mga pulis. Gipangunahan ni City Director Police Colonel Alberto Lupas ang aktibidad. Guest of honor og speaker si Vice Mayor Melchor Kitain Jr. And for all these calamities that have been happening, we ask ourselves, is there something good that is going to come out from all of this? Bakit puro na lang ganito? We have earthquakes, we have floodings. Well, for me, personally, Father, and I'm sure you will agree, Pastor, that God is merely reminding us. He is reminding us that somehow maybe we are nalihis na ang ating mga landas. We should never, despite all of these things, lose faith in God and never stop praying, because that is all that He is trying to convey to all of us. We should be prayerful, we should count our blessings, and we should always have hope and remain positive. Dunasay gidalit nga intermission number ang mga pulis alang sa mga bata, kuyog ang mascot nga pulis o si Santa Claus. Gawas sa pagpanghatag og regalo sa mga bata, gibindisyonan sab ni Reverend Father Bong Gonzaga ang mga mobile patrol sa matag police station ug support units nga gidekorasyonan og colorful nga mga dekorasyon sa Pasko. Gipasalamatan sa Davao City Police Office ang tanang stakeholders nga padayong mihatag og suporta kanila. Human sa gift giving, dunay gihimong motorcade ang mga pulis. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.